utilize material wealth and prosperity that comes from God, who is our great provider. Master Mark Francis Winkle, our ring bearer. Bible contains God's promises. It has spiritual words of life that shall transform every individual in renewing their minds. Josiah Antiso, our Bible bearer. Veil is a symbol of God's protection, submission to God and to each other, and spirit of reverence, gracious and holiness. Mr. Emmanuel C. Kamingawan and Mrs. Rosalie B. Kamingawan, our veil bearer. Cord is the symbol of God's complete unity and partnership. You being in Him, even as He in you, both being one, just as Father and Jesus are one. Mr. Jupi B. Alteso and Mrs. Miraflor L. Alteso, our cord bearer. Here are our groomsmen and bridesmaids. Mr. Rogelio B. Dichos Jr. and Ms. Danny G. Namuban. Mr. Sandy Alviso and Ms. Florigen B. Linaza. Mr. Florgelo B. Linaza and Ms. Analopi Bulaso. Mr. French J. B. Tino and Ms. Marianne Evon T. Salili. Mr. Jello B. Tino and Ms. April Joy P. Bulaso. Mr. LG B. Tino and Ms. Florelo B. Linaza. Nathaniel A. Bulaso and Lehan F. Maceda, our little groom and little bride. To shower the aisle, here are our flower girls. Cristal Laranzo. Kathleen B. Benilocora. Princess Nicole S. Bulhot. Jaifil J. B. Bilocora. Shane J. is Bulhot. Victoria mo dire linya linya dire dire. Christine Joel Jikum. Dire dire ana. Dia. Linya, linya, linya. Nah.
to assess the bride? Hers, Miss Jovelyn P. Pulaso, our maid of honor. Dire, kay masabod ang video dito. Pilit na pilit. Ito pa dito. Mr. Elias S. Pulaso and Mrs. Wilma P. Pulaso, parents of the bride. Genesis 2 verses 18, 22, and 23. The Lord God said, "It is not good for the man to be alone. I will make a helper suitable for him." Then the Lord God made a woman from the rib he had taken out of the man, and he brought her to the man. The man said, "This is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, for she was taken out of a man." Ladies and gentlemen, let us all stand and give a hand to our beautiful bride, Miss Emeline Pulaso. Set out on a narrow way many years ago, hoping I would find true love along the broken road. But I got lost a time or two, wiped my brow and kept pushing through. I couldn't see how every sign pointed straight to you. That every long lost dream led me to where you are. Others who broke my heart, they were like northern stars, pointing me on my way into your loving arms. This much I know is true, that God bless the broken road that led me straight to you. Yes, it did. So, sa kababayan na si Emeline Pulaso ang magpapasigas dan ginaupan. Yan ba ang magpapa? Salamat kayo. Dalay ko na itong ginawa. Ikaw, dandi na upan, kawatul magkining babae na imong asawa, magkinabuhi o magtiayon, sumalak sa tulumanong sa balaang kalinyoon, higugmaong masya, libayon, tahoron, o katimanon, may sakit man o maayong panglawas, isya lamang ang imong unungan, samtang kamong luhabuhin pa. Oh, Pastor. Ikaw, babae, o Emeline Pulaso, tawato mo magkining lalaki ngay mong bana, magkinabuhi ng magtiayon, sumala sa tulumanon sa balaang kami noon, higugmaong masya, libayon, tahuron, o alimahan, may sakit man o mayong panglawas, o siya lamang imong unungan sa tangkamong kahabuhi pa. Oh, Pastor. O tungod niya na atong pangayoon ang paralangin sa Ginoo, puwi na palyong atanan o lingkod. Payong buntag sa tanan. Amen. Magandang umaga po sa lahat. Dalay ko na atong ginoon ang orasa sa iyahang paghatag ka na itong kahigayunan. Pinagi sa pagtugon sa ginoon, matagaan kita o maayong panahon. Tagaan kita o maayong panglawas ng orasa aron mahimong kabahin sa ilahang paghinikmay sa kinabuhi. Dandi o umimili. Mga kaigsoonan, kaganina, ibasa sa ato ang igsoon ang iyang pulong sa Diyos Emeline diha sa unang Korinto.
Kapitulo 13, versikulo 4, ngadto sa 7. Nag-isulat kini about sa pulong gugma, love. Mga kaigsoonan, kung mag-isulat kita gugma, nagkailain ato ang detensyon. Nagkailain ang ato ang paghatag kahulugan sa pulong gugma. Apan tubuti ako ninyo na ining orasa, nga ang atong tuuhan pinaagi sa pagpasabot about sa pulong gugma mao si Apostol Pablo. Subala sa Korinto, nag-isulat kini akong basahong sa simuhanong pagkasulti, nagaingon ang pulong sa Dios, ang gugma mapailobon, o maluluyon, ang gugma dili masinahon, dili mahambok, ang gugma dili tipasigarbo, dili magpinastos, dili mamugos, o mamugas alang sa iyahang kaugalingon, dili masukanon, o dili madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa lautan, apan malipay kini sa kamatuoran. Muantos sa tanang butang, mutuo sa tanang butang, mulaong sa tanang butang, ug mulahutay sa tanang butang. Ang Ginoo maga panalangin sa mga pulong na atong ibasa karon. Nining orasa, suon ko, nining nga dapit, bisan pa man usap sa mga kaigsuonan nga naa sa palibot na naglingkod sa ilang palimalay, tuguti ako ninyo nga madunggan ang mensahe mitungod sa pulong gugma. Ug labi na usab sa mga katawhan nga niya karon, kauban nato sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Una, gitagaan natong kahulugan nga ang gugma adunay kinabuhi. Life. Ang imong ipakaslan dandi, ang imong ipakaslan igsoon adunay kinabuhi. Dili sa makina nga ini diyog nimo na daay himuon. Ang imong ipakaslan una ko daay pagbati. Ang imong ipakaslan marunong masaktan. Ang imong ipakaslan gusto makabaton sa kinabuhing malipayon. Ang imong ipakaslan gusto mamulaon. Ang imong ipakaslan nangandoy. Mauna si Emily, mauna si Dandy, mga kaigsoonan. Sama ka na ito sa tingali ang ubandimhi at unay pipila katuigan nga iusa sa Dios kung nag-ipon ingon nga magtiayon ang ipralanginan sa Ginoo. Usahay makalimuta ang atong asawa adunay kinabuhi. Adunay pagbati. Masaktan siya kung imong tagaan ang mga pulong na makapasakit sa iyahang kinabuhi. Mga kaigsoonan, balikon nato ang gugma nga gisulti ni Apostolo Pablo, naghatag kini pagtagad sa usa ka tawo nga adunay kinabuhi. Usahay ang usa ka bata sa tawo nga imuha gihimuha. Ikatulo, ginamit ka ito ng when. Sa ibang pasabutan at pastor, usahay sa atong kaugalingon na ikitawag sa mga bata o madali nga, nagkakalimutan na rin ka ng moves yung panila.